Sus guys, grabing kasugagawan ganin ang alas 5 buntag taman gud na alas 6 sus garabig dogdog ba imo kilat grabing kasuga kaadyo. Madyo gani karon pagka alas 7 kini undang na pero mao ni resulta guys, gafag in taon agamang bukid. By the way guys, ang uban ng mga lisus kamatis ang gisabo da ari ug mao na ni puro makaron na nagke na sila kay gagmay sili na nga kaguko magkerob din kaguko guys lignin mura ba sa jag apple. So ato na i-transfer puno mura ko na. Morning guys! Mudong ko karon ila mayor. To alam man sila tirig sa isa. Sila liksi. Nanguna naman sila radto. So padung na po ko karon. Nauwahi ko. Kadaghan pa ko gibuhat sa bahay. Ga-edit pa po ko. So tanaw na tagan si handang mayor sila. Birthday man niya. Mao ni ang naabtan guys. Gakamulo silang patudog silang litson manok. Diyan na pikon gitak-ang. Puto ko ng bulanghoy. Diya abunda kasos mayor ilahang mga putas. Kaya nangahinog magdengan. Disi pa sila galuto. Gapansit pa sila. Batuta! Hello bata batuta! Namiyak kumutan, guwapong tao! Guwapong tao! So guys, finally okay nagtanan. Adobong manok o glitsong manok may handa ni Mayroong na isdang mako. Mako ah. Balik Ginoo kining tanan o kining pagkaon Ginoo nga among gi-prepare ining panimalay ug ako isip nga imong gitagaan og dugang pang kinabuhi. Lord, this time we pray Lord nga ikaw magpabilin ni ining panimalaya ug uban kami Ginoo sa mga pagpadayon isip nga mga alagad. This we pray through Jesus Christ, our Lord. Amen. Okay, happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! How old are you? Hoy, Aki, magwis na galing kitang mayor. Harake, kadlite. Mating nang gikalipdan man. Amay jolaiter. Nan hilak nos madir. Lipay. Sa may resulting mayor. Kana day po message ni. Kinaman ni na message. Salamat sa anak na. Kaming ginikanan. Nah, ibat ang gamay. Kaming mga ibang. Siya pa sakop kay aghaw mga bata. Mga panganay niya, mga maguwang nangaminsit na. Tadan! Dako'y saging na rin dinangag, saging hinog. Wa na ko guys mutiwa sa birthday party ni Mayor. Basta pag humagpangaon, ning ariya na ko kay mas stress lay kong dagan gajog taon dyan na ba tapok-tapok. So matungan ning lakaw na lamang ko. Kay kasabot na mas Mayor na kay bono na sila sa ang personality kanang mga pamilya. So basta nga na daghan na tao. Nanay mga kuan nga na sagol-sagol na maikyas na jugura na kay maludyan ako nga nga na mas stress na ko kuan naghangutok ba. Na mas stress na uncomfortable mo na term. Karon guys, igor ako dari naghatod sa document kay may document gi-process ka reject. Ja, madto mi karon sa garden ni Undoy kay wa na ko makaadto tungod kay sige uwan lagi. I-check na tagi jahang mga tinanim na tog nanubo ba. Anja karon guys. Ha. Naluda na jud ko guys kay ako mismo wa ko makatrabaho sa hang kagalingon kay nagsige lagi uwan. Gusto na jud ko nga mahuman na tunada di man jud ko makatrabaho mo uwan. Kay nga na man ang trabaho sa juta di man basta-basta nimo na malihot basta magsige uwan kay pilit man arang lapukan gaya tapakit ang musdaan guys nalata na jud sige uwan wa jay pahuway kada adlaw na kada buntag na kada hapon arang suga pa jud na mao na nagagyanan grabe nang lata ka adyo mao na ni guys sa gamang unang gipananom nakabalik jud dos undoy gini nagpalidya wapo na po do nanambok na po do halag batong o maning undoy pang harbisi guwang na oh. Guwang naman yung mga batong harbisunin man eh. Daghan man dinig bunga ning batong di. Ewa man ning undoy maharbis eh.
guys, daghang bunga. So guys, ug na may gamay nga space na nas likod sa inyong bahay, pwede ra mo magtanom-tanom og mga utanan na kay arong libre nag-enjoy konsumo. Kaysa mo palit pagad butas merkado. Yan nga bungag palit sa guys, oh. Tadan! So, din na harvest karon guys. Kari ra ang harvest guys, sakto ra utanan na mo og mas buntag. Adobo na pod. Kay laso nang kag adobo katong una nang harvest kay ang adobo mo ko dito. Karon mag-adobo na pa ta ugma. Siguro na tagamayng karne. Guys, I don't know kung makaon ba ni nga mushroom. Naidaghang nanubo na. Nadaghan ka adyo na si just kahoy ning tubo. Agarang nailhan is kujaji. Kaniwa ko kailagon sa ni nga mushroom. Guys, nanay bunga gamang melon. Yeah. Namunga na. Hala, duha. Duha na bunga. Hala guys, arang lipada dyan ako kay namunga na dyan nilong. Karoon pang kukita ni Jagod nga ka ng nanadjiniburot ingan na ba. First time po na makakita nga watermelon nga namunga. Kay, dari sa lisyawa may mga tamna ng watermelon. Nakakita na dahi ko sa unang nakalabay ko sa daan. Pero dagka naman to ka na bang mauji pag nga na ni dyan, mapaglingin ni dyan nga na makalipay. Lipada dyan ako. Hala. Excited na kaadyo kumadyo lang dito matambas baka kay narabay baka sa dari maglaro-laro yun magtamak-tamak ba matamakhan na impas ang puun ba puto guys o baka kaan di po talagang miluna pero nalipay ko kaadyo kay namunga na siya dali ra siya namunga oy mga 3 months ra siguro or aragani mga to bahong hindi ko kabalansin nakalimot ko madyo pag hatong gilistan og kanus agitan no para maka-update unta pag og pilas jakabuan asa mamunga kalimot man ko. Ngita pre kog hukot dari kay og di na panihuktan mga tagak. Galing nag-abot sa bahay og tulong na lamang kalagas pili hindi na maigo na tug panudan. Nalipay jud ko. Sure ko katong ibabaw mamunga na puto sunod mga adlaw kay gasunod ra man to sila medyo nauna tog tanom tong namunga kay wa man to sila mudeng nagtubo gud pagpugas ni undoy medyo maguwang kuno hayto kay nya na po na napay kay magguwangan napay kaduha nga napay bunso nga na man siguro pud na kay o man magdenga nagasa kay murag gamay pa magaskapunuan or basin agjuta di ka jo tambok tong ijahang natamna nag-usa tambok basta kay nalipay ko guys nga namunga atong watermelon ay kubaw nako karera ng ibangan kay dam destro unting sa doy kay banganan rin hang batong kay mga tagak bunting sa asa ka doy dili ko nimo paubanon ano di mo ko nimo paubanon Ako sa tagbo ito. Lataw, ban ako. Ano yan ka? Balik ako. Kukoy ka ibang doon, nalakwat. Yanig ko ano mo. Patong ko ano to ba? Hindi ko ano tong... Ala, di na kumusaka rito, kaya lapo ka doon. Yung tao, nagang sanilas, karaping bagaan na 5 na kakilo. Hindi na ko katikang. Yes ko ba? Ingat. Alright, nabangan na guys, sagatuan. Ha? Ha? Uy, taka-taka. Kung jawi-jawi, jawi na rin. Uy, aha na rin kwarta. Na may kwarta nga bilin. Aha na na palit na na nagbit. Sino kasin? Ha? So, nahagta na guys. Sagata ang batong. Bidahan ko kung yung lakaw ko na siya. Pero kuya, ba dyan pa na siya sa gana na siya kay kuya na kay ang kisa sa agtang. Sa pa na dyan mula ka. Ito na ko. Hindi nga na pa na siya. Maubuti na yung agtang ang ibugas. Sa ijabuti ng simod. Joke, rapitaw. Kananay. Hormonal imbalance din na ang bugas. Jawa mapukuy gamit-gamit din ang naong. Di magani mong pakita sa naong nga na kung ipang gamit-gamit. Wa. Mao siguro pong ko ano kananay bugas ko wa po ko skincare. Siguro dapat mag-skincare pud ta ba kay aron siguro pong malimpyo gatong naong. Agarang skincare kay hilamos. Kontento na ko hilamos. Ja, sunblock mo ara ni kagabi wa ko ibutang na mga moisturizing cream sa una arte mo ko sa to pas Manila pero lahi naman ang lifestyle ko da aris bukid guys kay kanabitong baho lahi ra dun makaingon sa lahi ko gari ko sulad kay pagwapa mapuko pero karas bukid makalimot mag-uy basta hilamos na ko okay naman ko atos Manila sa una di ko maghilamos na pa may mga ang nudnud siya naong karon kay wa na magtinapon na di kay diri magulpos bukid guys kay mas hago agang trabaho kumpara sa Manila
hanggang trabaho na rin man ang mahilamos na gani ko bagabi makuntinto na ko basta makahilamos naman or makabutang rag maka vibes ra ingana lahi ra jud po na siguro ni filter na ang video ng mga hamis-hamis pero guys kanang mostly acne scars na siya kare na lang may active sa kana mga uwat-uwat na malaman na siya hopefully padazo na nilang paglayas kay wa na ko magkinahanglan nila bisag palayasan na di gihapon mo layas sa bagag naong ng mga bagasan ni madyo pang dauban maapil pa tang naog kadaog. By the way guys, thank you guys sa mga ning support. 90,200 subscribers na taas of now. So thank you kaadto ninyo. Katong ningan ko ninyo nga tabay ko ninyo nga maka-reach taog 100k is 88 pa ko dadto or 89. Tada! Dugangan dadon ta. Mga salamat kaadto ninyo tanan kay di mabuta makakuha ni nga nagdi pa pud tungod ninyo labi nagkatong kusog mo share sa Facebook kay sa Facebook man gud dali ra ta makakuhag subscriber kay daghan may tawo dito. Mo man siguro na kinadaghanan nga tambazanan sa tao ba kanang Facebook ba kinadaghan nagtambay jud na kanang buhat ana sa Facebook jud mulili mo nang pasalamat ko sa mga tig-share sa ang video sa ilahang mga Facebook account. Kaya guys, magkita na raman po taog bapon sa ang vlog kay karonapam ko alakpon na ako'y chorizo ako haon na to sang church meat madyo na ram to pangsud anay mabuntag ba og kanang api kas oras pa magluto madyo to kay dito malaptog prito so na ko'y happy ton so magkita na raman taog bapon ha. Bye bye, salamat kaadyo.